XFM Express Balita. Express Balita. Express Balita. Patay ang usa ka 53 anyos nga vendor human kini pusila sa ulo samtang nag-atiman sa iyang negosyo sulod sa Bayugan Public Market sa may Purok J sa Barangay Taglatawan, Bayugan City niadtong Mayo 17, 2026 sa may alas 10:30 cities buntag. Gila sa kapulisan ang biktima nga si Punta Umar Arobi samtang ang suspetsado na ilhan nga si Adrona Montaner ansam 50 anyos nga usa-usab ka vendor og residentes mao nga barangay. Sumala sa inisyal nga investigasyon sa Philippine National Police, kalit nga gisulod sa suspek ang biktima gikan sa loyo o gipusil kinig gamit ang gituuhan nga kalibre 45 nga pistola. Tungod sa grabing samad nga naangkon, nakabsan dayon sa kinabuhi ang biktima. Base sa gihimong post-mortem examination ni Dr. Kevin Boron, nakaangkon si Arobi og usa ka fatal nga samad pinusilan diin misulod ang bala sa iyang occipital lobe o likod sa ulo o migawa sa iyang wala nga kilay. Dali nga miresponde ang mga membros Bayugan Component City Police Station og nakig-alayon sa mga nakasikbit nga mga lungsod alang sa paglusad og hot-pursuit operation sa gihimong pagsusi sa crime scene kauban ang Agusan del Sur Forensic Unit 13 na recover sa mga otoridad ang usa ka fired bullet slug kon na bala nga gituohang gikan sa 45 nga pistola, usa ka Android cellphone og charger, cash nga nagkantidad sa 5,716 pinaagi sa padayon nga operasyon sa kapulisan. Malampuson nga nadakpan ang suspect na ina-recover gikan sa iyang posisyon ang usa ka kalibre 45 nga pistol nga M1911 nga adunay sulod nga unom ka buhing bala. Sa pagkakaroon ang suspect balahog na sa Sildas Bayugan City Police Station samtang giandam na ang formal nga kasong murder bato kaniya alang sa saktong disposisyon sa balaod. Ako si Adron Ansa Montaner. Moto nga naitabo ra to kay tungod sa niari akong igsuon kay gitawagan siya, nagtinawagay sila nga mobalikan sila. Nya pag-abot niya dire, nawala siya pud ni balik kay basig kuandra na siya yunaw na nga ilaron sa akong igsuon. Katong yang gidure nga kalapi gibawi ira niya. Gingon ako sa iya, akong balikan mo akong igsuon kung sayangan ka, ayaw nanay ko magbalik kay mo. Nanay kwarto pagtarong mo maginabuhi. Wala man siya kay di man siya mobalik. Niya mo ato sa akong igsuon diri pa mo diri sa amo. Kamutan na bisag agi sila daan ra mong kuang kwarto. Iyang abrihan nga mo tanaw sa akong asawa nga mo to kuan nga na dugay ra siya mo tutok sa akong asawa. Abi niya guwa ako nagtanaw sa iya kay nahigda ako. Mo to. So kumbaga sir, dunay something nga nagsilos ka kay nasa kuan sa imong asawa. Oo. Pero ang iyang asawa gid ato dapat kato imo igsuon. Igsuon ako. Nagbulag na sila. Bulag sila. Ang tipik sa pamahayag ni Adron Montaner Ansam. Mga katropa, inom kanunay sa Santon Plus Gold aron kanunay himsog ang imong panglawas. Alang sa Rekyosang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Ray Alburo Alinton, XFM News. XFM Report. Balitang regional, balitang sa